Mayong hapon, mayong buntag, ug maayong adlaw kanatong tanan mga higala ko diha ni Kristo, ug happy Lord's Day kanatong tanan. No, hinaot nga nakasimba na mo. No, karong adlaw kay adlawng Domingo maron mga higala. Niya nausab inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas makig-uban kaninyo sa usa ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika. Pasensya kay mga higala nga wala ta maka-live paghapon tungod kay wala man tay wifi, no, wala may guba man ang wifi dinhi sa mua mga higala. Pero karon mga igsuon kay medyo okay naman ang wifi dinhi, mo to naka-live na ko mga igsuon. Hinaot mga higala nga naamos kapiskay sa panglawas. Unya karon mga higala maghisgot na usab kita mahitungod sa mga doktrina o mga pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika mga higala. Unya karon mga igsuon atong paghisgutan karon mahitungod ni ining bisti o sanina sutana sa pari mga higala. Kay ang mga kaigsuonan nato nga mga dili Katoliko ila maning apil-apilon, ila maning atakihon kining sutana sa pari. Kay matud pa kuno nila nga kana kunong na siya biblikal o wala daw tay basihan sa Biblia ni ana. Mugna ra kuno na sa Iglesia Katolika nga ngano ang inyong pari magsutana. Mao na ang atong pagatukion karon kung unsa ka tinuod mga higala kung kining sutana o pasayloa kami sa mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuno alwasa kami sa dawtan. Amin. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan to kunong pari nga nagsulob mao kuno ang katumanan sa gitawag og mga lubong manunukob. Kay ang lubong manunukob mga higala, no? Matud pa dinhi nga ang ato kunong mga pari nga nagsulob og hataas nga bisti kanang sutana nila ba? Nga dunay magpakakarniro. Ug nasayod kita nga kanang karniro, nasayod kita nga si Kristo mga higala gipakasama og karniro o kordero. Ug diin nga dunay magpakakarniro, dunay magpakakristo. Nya ilang sundon-sundon ang sapot ni Kristo. Nya si Kristo mga higala mao man ang kordero o karniro sa Dios. Mabasa man na sa Juan kapitulo 1 versikulo 42 nga niya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Nag-ingon din atong basahon mga higala dinhi gisgutan mga higala sa Juan kapitulo 1. Naingon diri nga niya karon ang nga nagaw Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Sa to pa niya niingon di sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya og siya miingon anaa ang nating karniro sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Sa ato nagsapot og hataas nga bisti kanang gitawag og sutana ba? Mao kuno ang katumanan sa gitawag og mga lubong mga manunukob, no? Mga lubong manunukob. Kay ang atong mga pari nagpakakarniro man ila manggi sundog-sundog si Kristo. Nya si Kristo nagsulob rato og taas nga bisti. Nya gisundog usab sa atong mga pari. Ug mao kununay katumanan sa gisgutan sa Mateo 7:15 nga dunay magpakakarniro apan mga lubong manunukob diay mga higala. Nya ila dayon ang itumbok sa Katoliko. Ila dayon ang ipahid sa Katoliko nga ang ato kunong mga pari mao kuno ang mga lubong manunukob. Nya unsa may atong tubag ni ana mga higala? Ang atong tubag nato ni ana mga higala dili gyud na tinuod nga ang atong mga pari mga lubong manunukob. Tungod kay nagbisti og taas nga bisti. Tungod kay nagsutana man sila mga higala, lubong manunukob na badina sila. Nga wa sila mahibaw mga igsuon, mga suking tigpaminaw nga kana diayng bisti o sapot sa pari mga higala. Sugo gyud na sa Dios. Ang Diyos jud mismo mo'y nagsugo nga magbuhat kag bisting balaan, bisti nga hataas, bisti nga sutana. Gihisgutan diha mga higala. Unya unsaon man pagkalubong manunukob ni ana mga higala?
nga mismo ang atong Ginoong Dios nga si Yahweh maumay nagsugo nga magbuhat ka og balaan nga bisti. Balaan nga bisti atong basahon mga higala kining nakasulat sa Exodo kapitulo 28 bersikulo 2 ngadtos 4 mga higala. Ingon ni atong mabasa mga igsoon. Exodo kapitulo 28 bersikulo 2 ngadtos 4. Ingon ni atong mabasa mga igsoon. Ang title dinhi mao ni mga bisti alang sa mga pari. Tanawa ha? Dunag gyud ay mga bisti, dunag gyud ay sanina alang sa mga pari. Giingon dinhi, ipatawag si Aaron ug ang iyang mga anak nga si Nadab, si Abiho, si Elizar ug si Itamar. Ug ilain sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Pari ha? Unya nagpatahig sa gradong bisti alang sa imong igsuon nga si Aaron aron paghatag kaniyang dignidad ug katahom. Klaro kay mga higala nga kini di ang mga pari aduna gyud ni sila'y mga bisti. No aron gamiton sa pag-alagad, aron gamiton sa pag-alagad mga higala. No, unsay giingon dinhi nga ipatawag si Aaron ug ang iyang mga anak nga si Nadab, si Abiho, si Elizar ug si Itamar. Ug ilain sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. O nya magpatahig sa gradong bisti alang sa imong igsuon nga si Aaron aron paghatag kaniyang dignidad sa katahom. Sa ato pa duna gyud ay bisti. Duna gyud ay bisti o sanina alang sa mga pari mga higala. Mismo ang atong Ginoong Dios mga higala mao gyud nagsugo ni ana mga igsuon. Mabasa gyud nato atong basahon din mga higala sa laing hubad nga Biblia. Sa saksi ni Jehova nga Biblia mga higala. Nga klaro og tataw mga higala nga mismo ang atong Ginoong Dios mao gyud nagpasugo nga magbuhat ka, magpatahi ka og sagradong bisti. Ug mao kini ang gamiton alang sa mga pari. No? Atong basahon ang Exodo kapitulo 28 bersikulo 2 ngadtos 4. Ingon ni atong mabasa. Ug maghimo ka og balaang mga bisti alang kang Aaron nga imong igsuon alang sa himaya ug sa katahom. Ug ikaw mismo musulti ngadto sa tanang mga maalamon nga may kasing-kasing nga gipuno ko sa espiritus kaalam. Klaro kay mga higala nga mismo day mga igsuon. Giingon dinhi, gipuno ko sa espiritus kaalam ug maghimo sila mga bisti ni Aaron aron sa pagbalaan kaniya aron siya mag-alagad kanako igong saserdote. Klaro kay mga higala. Nga tin-aw kayo mga higala nga duna gyud ay bisti. Bisti nga balaan nga diin mao kini ang sulubon sa mga pari nga mag-alagad sa templo mga higala. Niya unsa ba kining mga balaang bisti o balaang sanina mga higala? Ato lang tiwasog basa ang bersikulo 31 ani mga higala. Ato lang tiwasog basa. Exodo kapitulo 28 bersikulo 31. Ato lang tiwasog basa. No, giingon dinhi. Kun mosulod si Aaron sa dapit nga balaan, kinahanglan isulob niya ang tabon sa dughan sa paghukom nga may mga ngalan sa mga anak ni Jacob aron hinumduman sila kanunay sa Ginoo. Ibutang diha sa tabon sa dughan ang paghukom sa sagradong ripahan nga ginganlag Urim ug Tumim aron anaa kini sa dughan ni Aaron. Og pagtahig sutana nga sapawan sa ipod himua kini sa asol nga dalina. Klaro kay mga higala nga kini di ay sugo sa Dios nga nag-ingon dinhi ang Dios sa bersikulo 2 ngadtos 4. Pagtahig sagradong bisti. Pagtahi og sagradong bisti alang sa imong igsuon nga si Aaron. Unsa diining bisti mga higala nga sagrado? Matod pa dinis bersikulo 31 kung ato lang lahos basa, pagtahig sutana nga sapawan sa ipod himua kini sa asol nga dilana. Klaro kay mga higala nga kini di ang taas nga bisti. Kini di ang bisti nga ipatahi sa Dios nga diin mao kini ang sulubon ni Aaron panahon kung siya mag-alagad ngadto sa templo
mao ini ang sutana mga higala. Sutana. Sa ato pa di mga higala nga kini diing sutana, kini diing sapot o bisti sa pari nga gamiton mga higala panahon sa ilang pag-alagad, naagyo di ay siya sa Biblia mga higala. Mismo ang Dios mo'y nagsugo, mahitungod ni ining mga sapot sa pari mga higala. Naagyo di ay dili siya gama-gama. Dili siya himo-himo sa mga paring Katoliko mga higala. Dili na siya gama-gama. Kundili mismo ang Dios mao'y nagsugo nga pagtahi og bisti nga sutana. Aron mao kini sulubon sa pari kung panahon nga sila mag-alagad na dito sa templo. Mismo ang Dios mao'y nagsugo ni ana mga higala. Unya nganong moingon man ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko nga kana kunong sapot sa pari kanang sutana, dili man daw na siya biblical? Wala man kuno nas Biblia? Unsay pagkawala ngano guto ang moingon magwa sa Biblia? Nga bag-o pa lang na akong gibasa sa Biblia nga duna jud di ay bisti sa pari. Nga diin kanang bistiha mao kanang sutana. Dili kana siya barong. Ha, dili kana siya lungon sleeve ba? Lungon sleeve. Ha? Busa mga higala kana ding kana ding mo'y mangulo. Kana ding mangulo sa pagsimba nga ang mga pari mga higala mao nay mangulo sa pagsimba. Duna gyud di ay sila'y nilain. Duna gyud sila'y special nga sulubon mga higala ug mao kana ang bisting balaan. Unsa man ang bisting nga balaan? Mao kana ang sutana mga higala. Mao na ang special nga sulubon sa pari kung sila mag-alagad na. Kung sila mangulo na sa pagsimba mga higala, mao kanay sulubon sa atong mga pari. Busa dili mahimo mga higala nga kanang pagsulob sa pari nga sapot nga taas nga sapot o sutana, dili sabton nga mao kana ang lubong manunukob. Dili kana katumanan sa lubong manunukob. No? Busa kanang ilang pag-akusar, kanang ilang butang-butang sa Katoliko nga ang ato kunong pari nagsulob og hataas nga bisti, mao kuno na ang katumanan sa gitawag og lubong manunukob. Ilang gamiton ang Mateo City 15 apan layo ra kayo mga higala. Ato nya tong hisgutan tong Mateo City 15 ha, nga gamiton sa atong mga kaigsuonan na mga iglesia ni Kristo aron ilang itira sa atong pari nga ang ato kunong pari nga nagsulob og taas nga bisti mao kuno ang katumanan sa lubong manunukob. Kay gasunod-sunod man kuno ni Kristo. Gasunod-sunod ni Kristo nga si Kristo mao ang karniro sa Dios. Uni ang atong pari kuno nagpakakarniro kuno nagsulob-sulob sa kunuhay og bisti nga taas. Ilang gisundog si Kristo apan ang katumanan kuno mao kuno ang lubong manunukob ang atong mga pari. Grabe kini sila mudag akusar mga higala. Mo gamit sila teksto aron ilang itira sa atong mga kaparian mga higala. Apan wala kanay sapayan kay ato kanang tubagon. Makita rang katag anak mga higala kung tinuod bagyod sila. Kung tinuod bagyod nga atong mga pari, mao bagyod ang lubong manunukob. Tingalig na sayop lang ang ilang pagsabot anak mga higala. Doon naman sila ibasahon mga higala kanang sulat sa kanang gitawag gani og The Beloved Priest, no? The Beloved Priest kanang sinulat sa Marian movement nga ang ato kunong pari mao kuno ang tinuod nga mga lubo. Pero doon na kita itubag ni anak mga higala, wala lang nila tiwasag basa mga higala ang maong libro mga igsoon. Kay kini sila mubasa nig mga librong Katoliko ila mang putlon-putlon, di man nila tiwasag basa. Kay ang gusto nila ila mang bakakan ang mga tao mga higala, ilang patuhuon ang mga tao mga higala sa ilang gibasa. Okay, busa ato nang napuribahan mga higala nga kinideng sapot sa pari o sutana. Mismo ang Dios mga higala mao gyud nagpasugo ni anak mga higala nga magbuhat ka og bisting balaan aron mao kini sulubon sa mga pari kung sila mag-alagad sa templo. Unya og kanang balaan nga bisti unsa man din na siya kung ato lang tiwasog basa ang bersikulo 31 sa Exodo 28, mao man kana ang sutana mga higala. Umingon kag sutana hataas nga bisti. Busa dili ta na magsulob og hataas nga bisti, lubong manunukob na. Okay? Kay mismo si Kristo mga higala nagsulob man siya og hataas nga bisti. Nagsulob man to siya og hataas nga bisti, wa man to magkarsunis, wa man to magpurol. Nagsulob man si Kristo og hataas nga bisti. No? Wa man siya magbarong. No? Wa man siya maglungon ng slave. Busa kana ding pagsulob og hataas nga bisti dili sabton nga mga lubong manunukob na.
Kay mismo si Kristo nagsulob og hataas nga bisti. No, bisan ang atong mga kaigsuonan nga mga iglesia ni Kristo, kana pitawong ilang mga mag-aawit, kanang ilang choir, kung tan-awon ninyo mga higala, kanang ilang mag-aawit, magsulob usab kana sila og hataas nga bisti. Magsulob usab kana sila og sutana, kanang ilang mga mag-aawit. Pero sabton ba nato nga kanang ilang mga mag-aawit mga lubong manunukob usab na sila? Di gyud sila modawat niya na. Do naman ko'y pasugo mga higala. Na ako'y pasugo mga higala. Makita gyud dito mga higala sa mong picture nga kana ding mga mag-aawit sa iglesia ni Kristo, magsulob din na sila og sutana. Magsulob sila hataas nga biste. Karon kung maunay atong basihan mga higala nga tungod kay nagsulob sila og taas nga biste, lubong manunukob na. Sa to pa maapil og kalubong manunukob ang mga mag-aawit sa iglesia ni Kristo Manalo. Kay mismo ang mga mag-aawit sa iglesia ni Kristo Manalo nagsulob man og tag-as nga biste. Busa dili pwede na gamiton nga argumento nga tungod kay magsulob og taas nga biste, mga lubong manunukob na mga higala. Kay kung mauna mga igsuon, maapil ang iglesia ni Kristo Manalo ana mga higala. Kay ang mga mag-aawit rabas mga iglesia ni Kristo Manalo, kanang choir sa mga iglesia ni Kristo Manalo, magsulob ra ba na sila taas nga biste. Kanang puti, kanang puti siya mga higala, murag tuga. Magsulob ra ba na sila na mga higala? Ay sa kuing na nga mga lubong manunukob po ng mga mag-aawit sa iglesia ni Kristo. Moingon gyud sila wanay labot o ingon ana usab mga higala. Dili ninyo haruson nga murag kamunggay nga tungod kay magsulob sila og hataas nga biste, mauna kuno ang lubong manunukob. Dili kana mao. Kay mismo ang atong Ginoong Dios maoy nagpabuhat, mao gyud nagsugo nga magtahi ka og biste nga balaan. Og kanang biste nga balaan, kung imo nang tiwasog basa ang Exodo 31, mao kana ang sutana mga higala. O kanang sutana mao kanay sulubon sa pari kung panahon nga siya mag-alagad na diha sa templo sa Dios mga higala. Busa kanang biste o sapot sa pari nga sulubon nila mga higala biblikal og naa gyud tay basihan sa Biblia ni ana. Kay mauman na ang atong gibasa sa Exodo kapitulo 28 bersikulo 2 ngadto 4 og Exodo kapitulo 28 bersikulo 31. Pero doon na ba'y balaod mga higala? Doon na ba'y balaod sa Biblia? Nga nagsugo ang Dios nga dili na to siya tumanon? Balikon ko ha, doon na ba'y balaod? No? Doon na ba'y balaod diha sa Biblia nga dili na to siya tumanon o dili na ta magbuhat ni anang sapot sa pari? Balikon ko ha, doon na ba'y balaod nga mabasa nato diha sa Biblia nga nagsugo nga dili na ta magbuhat og sapot sa pari? Ha? Doon na ba'y balaod diha sa Biblia nga nagsugo nga dili pwede magbuhat og sapot sa pari? Kay kung way balaod nga nagdili, kung imo nang buhaton wala kay sala nga nabuhat. Kung walay balaod nga nagdili, nga dili ka mubuhat og sapot sa pari, kung magbuhat ka ana wala nay bawal. Kay tingalig mo ingon ni atong igsuon nga mga dili Katoliko, kamo gisugo di mo sa Dios nga magbuhat mo og sapot sa pari, nga ang gisugo diha sa Biblia si Aaron man, ang gisugo ni ana, ang mga Israel man ang gisugo ni ana. Kamong mga Katoliko nganong nagbuhat mo og sutana, nganong nagbuhat mo og sutana para sa pari nga kamo di gisugo sa Dios ni ana? Ang tubag mga higala, bisag dili kami mo gisugo sa Dios ni ana, pero kung walay balaod nga nagdili, kung amo nang buhaton wa mi kalapas. Kung way balaod ha nga nagdili, nga dili ka magbuhat og sapot sa pari, kung amo nang buhaton wala mi makalapas. Wa aga po may sala. Kay ngano man, kay wa may balaod nga nagdili, nga dili magbuhat og sapot sa pari. Kay matud pa ni Apostol Pablo, basta way balaod nga nagdili, walay kalapasan nga nahimo mga igsoon. Basahon na to ang Roma kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto 15. Ingon ini atong mabasa mga higala. Gingon ini, kay kung ihatag ngadto sa mga tao nga nagtuman sa balaod ang mga gisaad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo ug kawang lang ang saad sa Dios. Ang balaod, gingon diri, ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios. Apan kung walay balaod,
walay kalapasan. Klaro kay mga higala, kung walay balaod, walay kalapasan. Karon duna bay balaod sa Biblia nga mabasa nato nga dili magbuhat og sapot sa pare? Naabay balaod niya na nga ang Dios nagbalaod nga dili pwede magbuhat og sapot sa pare? Wala. Bisag hudlon pa nimog basa ang Biblia mga higala gikan sa Henesis ngadtos pinadayag, wa gyoy balaod ang Dios nga nagsugo nga dili ka pwede magbuhat og sapot sa pare. Busa kung walay balaod, matod pas Biblia basta way balaod, walay kalapasan nga nahimo nimo mga higala. Busa bisag dili katolik, bisag dili mi o bisag wala mi sugua mga higala, bisag dili katoliko mo'y gisugo ni ana, pero kay wa may balaod nga nagdili, walay kalapasan nga nahimo sa katoliko mga higala. Wa gyapon mi kasa, dili gyapon mi matawag nga nakasa mi kay tungod kay way balaod. Kay way balaod sa Biblia nga nagdili nga dili pwede magbuhat og sapot sa pare. Busa kung magbuhat ming mga katoliko bisag pila pa kabuok among buhaton nga sutana para sa among pare, wa mi kalapas kay tungod sa prinsipyo sa Roma 4:14-15, kung walay balaod, walay kalapasan nga nahimo. Busa kung amo ng buhaton, kung magpatahi mi og sutana para sa among pare, nakasala bang katoliko? Tubag wa mi makasa. Kay tungod kay wala may balaod nga nagdili nga dili magbuhat og sapot sa pare. Busa way kalapasan ang nahimo sa katoliko. Kay tingalig mangutana ning atong mga kaigsunan, kamong mga katoliko, kamo ba'y gisugo sa Dios nga magbuhat mog sutana? Kamo ba'y gisugo sa Dios nga magbuhat mog sanina? Kamo ba'y gisugo nga magbuhat mog sanina nga hataas nga bisti? Nga dili man kamo mo gisugo di sa Exodo 28? Tinuod bitaw nga dili kami mo gisugo, pero nakalapas ba mi sa among gihimo? Tubag wala. Kay tungod sa prinsipyo, kung walay balaod nga nagdili, walay kalapasan nga nahimo. Busa kay wa may balaod sa Biblia nga mabasa nga dili pwede magbuhat og sapot sa pare. Busa kung magbuhat ming mga katoliko, magpatahi mig sutana, wa mi kalapasan nga nahimo. Wa mi makasala kay wa may balaod nga nagdili mga higala. Ana ra ka simple mga higala. Kamo ba'y gisugo? Kamo bang mga katoliko ang gisugo sa Exodo 28? Ang tubag, dili kami mo'y gisugo. Pero kung amo ng buhaton, wa pod mi kalapas. Kay tungod kay walay balaod nga nagdili mga higala. Gawas kung dunay balaod nga nagdili, nga dili ka magbuhat og sapot sa pare. Oh, kung dunay gyud balaod sa Biblia nga dili ka magbuhat og sapot sa pare ha. Nga nagbuhat gyud mi, kana kalapas mi. Kay doon na may balaod nga giba nagdili, pero wa may balaod nga nagdili. Busa kung magbuhat mi niana, wa mi kalapas. Bisag dili pa kami mo'y gisugo, kay tungod sa rason nga walay balaod nga nagdili, walay kalapasan. Ana ra ka simple mga higala. Unya, bisan sa New Testament mga higala, gihisgutan usab kining bisti nga hatag-as. Unsa man ning bisti nga hatag-as? Sutana. Bisan sa New Testament, gihisgutan na usab kini mga higala. Wa kini mawa nagpabilin gyapon kini, gihisgutan gyapon kini bisan sa New Testament. Atong basahon mga higala sa katapusang libros Biblia, kining gitawag nato og bugna o revelation mga higala. Mabasa din sa Revelation chapter 7 verse 9, nag-ingon dinhi atong mabasa. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap, gikan sila sa nagkanalaing nasod, banay, katawhan, pinulungan, og nagbarog sila atubangan sa trono, og sa nating karnero. Nagbisti silag puti, og nagbit-bit, og mga palwa. Klaro kay mga higala nga nagbistig mga puti. No? Nya, kining mga tawhan na mga higala nga nagbistig puti, kining ilang bisti, hatag-as ni nga bisti mga higala. Nya, unsa maning hatag-as nga bisti mga higala, nga puti. No? Tingalig mo ingon nga atong igsuon, ay pwede man ang bisti nga tag-as duster, no? Pwede man na duster. Pero tanaw na to kung duster ba mga higala, no? Kung duster ba? Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9 mga higala. Unsa ba kining tag-as nga bisti? Ingon ni atong mabasa mga higala sa maura gyapong teksto ha. Human ni ining mga butanga nakita ko tan-awa o sa kadakong panon nga walay tawo makaihap gikan sa tanang kanasuran og mga tribo og katawhan og mga pinulungan nga nagbarog atubangan sa trono ug atubangan sa kordero. Nagsulob
og maputing tag-as nga mga bisti og na nagdala og mga palwa sa palma diha sa ilang mga kamot. Unsa din ni mga higala? Unsa din ning bisti nga ilang gisulob? Hatag-as nga mga bisti. Puti nga mga bisti. Unsa ba kining hatag-as nga mga bisti? Kung balikan na to basa mga higala ang Exodo kapitulo 28 versikulo 31, sutana kana siya mga higala. Sutana ang atong mabasa mga higala kung atong balikog basa ang Exodo kapitulo 28. Ingon ni atong mabasa mga higala. Nag-ingon dinhi, pagtahi og sutana nga bisti. Klaro kay mga higala nga kanading bisti atong gisulutan dinhi sa Biblia mga higala. No, puti man. Puti og wan ay lain nga bisti nga puti, hatag-as nga bisti nga gisgutan sa Biblia kung atong basahon, mao gayud ang sutana mga higala. Busa klaro tataw og tin-aw nga kana ding sapot sa pare, kana ding biblical gayud kana mga higala. Naag yun na siya sa Biblia mga higala. Kay mismo ang Dios nga si Yahweh maoy nagsugo ng mga magpatahi, magbuhat mo og bisti nga balaan para mauni sulubon sa mga pare. O kanang bisti nga mga balaan gihisgutan sa Exodo 28:31, mao kana ang mga bisti, mga sutana mga higala. Sutana kana mga higala, bisti kana nga sutana, dili kana bisti nga kanang simple ra kanang long sleeve nga sulubon sa mga pastor o Amerikana baron, dili na mao, kundili sutana gyud mga higala. Busa biblical ang sutana. Unya sa Revelation chapter 7 verse 9 gisgutan usab mga higala nga kadtong mga niluwas sa Dios nagsulob sila og puti nga bisti nga hatag-as. Nya karon ang prinsipyo ra ba sa mga laing reliyon sama aning Iglesia ni Kristo nga kana kunong mga pare, mga lubong manunukob kay nagsulob kuno og hataas nga bisti. Karon kadtong mga niluwas sa Dios nga gisgutan sa Pinadayag City 9 nagsulob man sa tuog taas nga bisti. Lubong manunukob po to sila. Kamong mga dili Katoliko, kamong mga Iglesia ni Kristo. Namatod pa ninyo inyong gihukman ang among mga pari nga nagsulob og taas nga bisti, mga lubong manunukob kuno. Matod pas mga Iglesia ni Kristo. Karon kining Pinadayag City 9, dunay mga panon sa katawhan nga tuan nas trono sa Dios. Nagsulob man sila og taas nga bisti. Karon pangutana, lubong manunukob ba pod ni sila? Mingog jud dili. Karon kay dili man ka wa po'y rason nga kaming mga Katoliko nga nagsulob kining mga pari nga nagsulob og tag-as nga bisti, wa po'y rason nga mga lubong manunukob pod ni sila. Dili ni sila lubong manunukob kay mismo ang Biblia nga ang mga niluwas sa Dios nagsulob og tag-as nga bisti mga higala. Nagsulob og taas nga bisti. Okay mga higala, busa ayaw mo pang hukom sa among mga pari nga kung magsulob og taas nga bisti, mga lubong manunukob na. Ayaw mo paghukom kay mismo ang inyong mag-aawit. Mismo ang mga mag-aawit sa Iglesia ni Kristo, gasulob man gani na og sutana, gasulob man gani nagtag-as nga bisti, ay sa na nga lubong manunukob po na inyong pari. Mo na nga ay mismo ang mga Iglesia ni Kristo nagsulob og sutana, nagsulob og taas nga bisti. Nya ay sa na nga kanang inyong mga mag-aawit, mga lubong manunukob po na sila. Kusugay mo manghukom sa among pari, nga among pari kuno lubong manunukob. Unya kanang inyong mga mag-aawit, di isa din na magsulob og tag-as nga bisti. Ay sa na nga lubong manunukob po na inyong mag-aawit. Nya mo ingong gimugwa na ilabot. Wa po nilabot among mga pari. Di ba? Kay kung wa mo ilabot, wa po nilabot among pari. Nga inyo man ang hukman among pari. Nganong inyo man yun ang birahan nga ang among pari mga lubong manunukob. Nga mabasa mas Pinadayag City 9 nga dunay mga niluwas sa Dios nga nagsulob og nya ngano wa man to yung hukmi. Ngano wa man mo moingon nga kadto mga lubong manunukob to sila. Ngano wa man to yung hukmi. Ngano paring Katoliko ra magyud inyong hukman. Sa ato pa naag yo mo'y kalagot sa among mga pari. Ayaw mo kanang mga sapot sa among pari, kanang bisti sa among pari. Kabasaan na busa mga higala, ayaw mo pagpataka og pamasangil. Mugamit mog teksto unya inyo ding ipasangil sa among mga pari. Dili na mao. Dapat mo basa mog teksto sabta og maayo kung unsa jay buot ipaskuno ang atong mga pari mao'y katumanan sa lubong manunukob nga nagsulob og hataas nga bisti. Unya ato kunong basahon mga higala kung ang katumanan ni ini ang pari ba. Ingon ini atong mabasa mga higala.
Mateo City 15. Ingon ni atong mabasa. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta mo anha sila kaninyo nga murag mga karnero. Apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit diin man mamungag ubas. Ang sampinit dili man mamungag ubas ug kadyapa dili usab mamungag ibgos. Dini mga higala klaro og tataw nga kiniding mga lubong nga manunukob nga nagpakakarniro dili di sabton nga magsutana sila. Kining mga tawhana dili man ni literal nga lubo. Di ni literal sila nga karniro nga kanang mananap nga magkamang. Ang pasabot nga ini kaning mga tao ba nga magpaila kunuhay silang karniro, mga Diyos noon, mga buotan, tigsimba, no, tigsimba. Mauning taong mga magpakakarniro, magpakarong ingnon nga sila tarong, buotan, apan sulod silang kasing-kasing mga lubong manunukob. Nya asa man nato sila mailhan? Mailhan ba nato sila pinaagi sa ilang sutana? Mailhan ba sila pinaagi sa ilang biste? Dili na mo ibot pasabot. Kundili mailhan nimo sila nga kining mga tawhana, mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Binuhatan mga higala. Dili mailhan tungod sa sutana. Pero kining nga teksto mga higala ilamang gyuning ipahid sa atong mga pari nga ang ato kunong mga pari kung magsulob kuno og taas nga biste mao kuno ang katumanan sa mga lubong mga manunukob. Pero dili man diha ang ilhanan mga higala. Dili sa biste ang ilhanan sa lubong manunukob. Ang ilhanan sa mga lubong manunukob dili sa sutana, dili sa biste, binuhatan. Unsa may binuhatan ani nila mga higala? Magpaka-Diyos nun, kunuhay tarong, kunuhay balaan, kunuhay tigsimba, pero ang baba way batasan. Libakira, mamantay gyapon sa kinabuhi sa tao, bisag tigsimba, sige gyapon panglibak. Mao nay but pasabot anak mga higala. Pinaagi sa ilang binuhatan, mailhan nimo sila kanang mga taong lubong manunukob. Dili nimo mailhan pinaagi sa ilang sutana. Dili mailhan pinaagi sa ilang biste. Pero nganong gigamit man ni sa atong kaigsuonan nga mga dili Katoliko? Sama sa Iglesia ni Kristo nga kana kunong mga nagpakakarniro apan lubo, mailhan kuno sa ilang biste. Kadakom sayop anak. Dili mailhan pinaagi sa biste, oy. Mailhan pinaagi sa binuhatan. Si Kristo gyud niingon anak mga higala, klaro ano? Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Binuhatan mga higala. Gisgot og pare. Busa napalpak mga higala ang ilang pagsabot sa mga teksto. Busa ato lang gyapon silang tubagon ni anang ilang makaatake. Ato lang gyapon silang tubagon ni anang ilang mga teksto nga gipanggamit aron ilang itira sa Katoliko. Balikon ko kanang Mateo City 15, mailhan ninyo ang mga lubong manunukob. Dili pinaagi sa ilang sapot, dili pinaagi sa ilang sutana, pinaagi sa ilang binuhatan. Binuhatan mailhan nimo ang mga lubong manunukob. Nga kunuhay mga karniro sila, mga tigsimba sila, mga buutan kunuhay sila, apan sulod silang kasing-kasing puno sa pagpandaot sa kinabuhi sa tao. Pinaagi sa ilang binuhatan sila ng libak gihapon, bisag tigsimba sila, bati igapo kay binuhatan. Inana mga higala, anha mailhan nimo ang mga lubong manunukob mga higala. Dili nimo mailhan pinaagi sa sapot, dili nimo mailhan pinaagi sa sutana. Ana ra nakasimpol mga higala. Busa ang ilang paggamit sa tekstos Mateo City 15 napalpak og napaltos. Kay nigamit silang tekstos Mateo City 15 aron ilang ipahid, aron ilang ipasangil sa atong mga pari. Pero nahibaw-an day nato mga higala nga kana ding Mateo City 15 naghisgot day na og binuhatan sa mga lubong manunukob. Og dili mailhan nimo ang lubong manunukob, dili pinaagi sa ilang sapot, dili pinaagi sa ilang sutana, kundi mailhan ninyo ang mga lubong manunukob, pinaagi sa ilang binuhatan. Busa kanang Mateo City 15 kana nga teksto wala kana maghisgot og pare. Kay bisag basahon pa na nimo ang Mateo City 15, bisag hutdon pa nimo basa, wa gyud pare gihisgotan diha. Walay pare. Busa kanang giingon nila nga mga pare kuno ang gipasabot diha sa Mateo City 15, mga paring Katoliko, hunahuna ra na sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo.
hunahuna ra na sa mga iglesia ni Kristo. Pero kung imong basahon ang sud sa mga teksto, wa na magisgot og mga pari, mga higala, wa na magisgot og sutana, wa na magisgot kundili naghisgot ka na sa binuhatan sa mga lubong manunukob, mga higala. Binuhatan nga kunuhay ang mga binuhatan aning mga lubong manunukob magpakakarniro, magpakabuutan, kunuhay manimbahon, kunuhay manggiampuon apan ang binuhatan nila, mga higala. So kwahi ay oras, mga higala, nya ato lang ning igreet, mga higala, kining nagsunod sa atong programa. Maayong pagtan-aw ni Julius Sens, maayong hapon bra Julius Sens, o ni Susi Solon Polvira, salamat sister sa imong pagtan-aw. O labi na ni Budyungan Vicente, dili na barog Tagalog, brad. Matud pa ni Brad Budyungan Vicente, dili na barong Tagalog, bro. Sakto gyud, brad. Dili gyud barong Tagalog, dili pod lungon sleeve. Dili pod long sleeve, kung dili sotana gyud siya, mga higala. Sotana. Muna nga amo, mga pare, di gyud na magpanahon nga siya moalagad na dihas templo, mangulo na sa simbahan, dili gyud siya mag long sleeve. Di gyud siya magbarong, kung dili sotana gyud, kay mao may gisgutan sa Biblia. Mao may description sa Biblia. Sotana man gyud, mga higala. Okay, matud pa ni Brad Budyungan Vicente, dili na barong Tagalog, bro. Sakto ka, bro, di gyud barong Tagalog. Kay ginganlan man, sotana man gyud. Matud pa ni Chris Rinquist Risaurok, maayong bati gyud, bro. Salamat, Brad, sa imong pagtan-aw. Matud pa ni Marboris Risula, bro, apila ko sa imong Bible Live aron makakat-on sab mi, bro. May problema, bro. Nya di mo ko kabaw ani, bro. Unsaon ni, bro, pagsuod, bro. Di ko kabaw, bro. Unsaon pag-join, bro, ba nga maka-join mo. Di man ko kabaw ani, bro. Unsaon ni siya. Nya matod pa din ni Apir Pagusan. Good afternoon, bro. God bless. Salamat, Brad Apir Pagusan, sa imong pagtan-aw. Unya matod pa ni bro G1 Pasiones, akong amigo. Ang gwapo kong amigo. G1 Pasiones, sulod ko, bro. Matod pa ni G1 Pasiones. Lagi unta lagi, bro. Nindot unta kay mo isod mo, bro. No, pero di mo ko kabaw, bro. Unsaon ni, bro? Unsaon ni ba pag para maka-join mo ba sa akong live? Di mo ko kabaw, unsaon ni, bro? G1 Pasiones, sulod ko, bro. Gusto unta mo sud si G1 Pasiones, mga igala. Kini si G1 Pasiones, usa ni siya ka banggiitang debater sa ilang lugar. Nya amigo po ni nako, mga higala. Daghan kini siya referensya, pero gusto lagi siya musud, mga higala, sa atong live. Unya di man ko kabaw unsaon saon ni ba nga maka-join sila. Pasensya kay, bro, hindi ko kabaw ani, bro, unsaon mo pagpasud ni akong live. Og ni Divine Reyes, salamat sa iyong paglantaw kanako. Niya hinaot, mga higala, nga inyo ning i-share kining akong live, mga igsoon, para daghan pog makapaminaw sa akong live. No, i-share ninyo, mga igsoon. Unya kung doon na mo'y mga GC, i-share ninyo kini akong live aron daghang mga Katoliko nga makadungog sa akong live, mga higala. Kay kining akong giistorya ninyo, dili man ni ako kundi gikan gyud ni panudlo simbahan og sa balaang kasulatan. Hinaot nga naamos kapis kay sa panglawas. Salamat sa inyong paglantaw kanako. Nga hinaot nga musubaybay pa mo sa akong mga live, mga igsoon. Live na sad tapuhon, mga higala, basta way kakulian, mag-live gihapon ta. Hinaot nga kanunay gyud mong magsunod sa akong programa. Kato atong tema, mga higala, pirtira tong bubua kay igo lang ko naghisgot may tungod sa sapots pari. Unya nikuha kog mga objection, mga pagsupak sa mga gikan sa mga dili Katoliko. Unya aton gitubag. Muna, mga higala, ko busa kay na ato namang napatinaw ang mga pagsupak sa mga kaigsuonan natong mga dili Katoliko, ug ato naman sang gilatag ang mga teksto nga mismo jud ang Dios mo nagsugo nga magbuhat og bisti para sa mga pari. Busa naa gyud ay mga bisti sa mga pari. Ug mao na ang sutana, mga higala, base sa atong gibasa sa Exodo 28:31. Hinaot, mga higala, nga inyo ning i-share kining akong live Facebook aron daghang makadungog natong mga kaigsuonan nga mga Katoliko ug sa mga dili Katoliko nga may na lang, mga higala, maabli pa di lang hunahuna tandugon sa Dios ang ilang